Yaga-yaga man ang imong sakay, boss. Boss, unsa man ni nga gihimo man ninyong kating? Ikaw, boss. Lupig pa'y kinumprang kanding ani. Sakay ka, ma'am? Yes, kuya. Sakay ko. Yo, unsa man malok ang nimo? Hoy. Boss, boss. Mingaw oy. Siya ro di ko kakargag pulo katawan eh, nanak ko'y bukag. Masahiro ba ka ni nga na may bukag? Uy, arang-arang na isa. Sakay na. Sakay ka, boss. Sakay ko. Alay na dre. Boss, paabot sa takay. Kulang patag siyam ba? Unsay siyam nga duha ra may maigo aning motor? Boss, kita kaning bukag. Tulo-tulo ang standard ani. Ay naunsa. Sa tangke ko ha. Boss, dili ka pwede tangke kay oversize ka kay dako kay kag tiyan oh. Dili ko, sa tangke ko. Boss, diri lagi ka, boss. Sabta lang para madali ta ba. Na, hala sige. Musakay na ko daan ha. Sige boss, sakay na dre boss, daan boss. Dili ka madali mo, boss. Yaga, yaga, yaga man ang imong sakay, boss. Paghinay daw, boss. Right na ni. Usa man ang dili mo, boss? Oh, plastado na ko. Pila pa may kulang ani nga oh. Isa naman lang ni. Sa isa, boss, nga, isa sa luyo, isa dire, tulo diha, tulo dire. Kulang patag siyam. Dahil pagdali ba kay nanay motor oh. Ay ko, tara dali. Hoy, ay may pasahero oh, tanga eh. Sakay mo, ma'am, alin na. Oh sir, sakay me. Oh, sige. Ay nag-ipaluyo na ko ha. Basig mo nang ipasandig-sandig na ko. Kitan ko sa kong uyab ana. Ma'am, diha mo sa bukag, ma'am. Diha. Sulod mo diha sa bukag. Diri sa bukag musulod Oh, me. safety mo diha. Murag tag manok ang tuwa. Di sulod na may reklamo na. Unsa man yung Sakay na diha, boss, sakay na. Mura man ni baboy kay karga tag Ay bukag. nagyaw diha kay Sakay naman ba kay ron madali. perfect pamugatan nimo no. Mao gyud ni sa bukid no, bukag-bukag. Boss, unsa man ni nga gihimo man ninyong kating? Ay sige reklamo, boss, kay habal-habal man ni dili man puro rules mo gisakyan. Ikaw, boss. Lupig pa'y kinumprang kanding ani. Boss, bugat kay ning isa o dili balance ba? Gaan ang isa. Ayaw nagkahadlok da ba kay kontrolado na ko ni. Ay, naay motor. Pero puno man. Pero akong pangutanon kay basin napa ko'y masudlan. Hoy, pasahero. Sakay ka, ma'am? Yes, kuya. Sakay ko. Ma'am, nay lugar sa luyo. Sa luyo ka. Sa luyo ka, bisag di na kaya. Ah, boss. Hinay-hinay lang ha kay di ko kitas dalan. O lagi dam, saon taming driveran ni. Si pagkuwag pasahero bisag wa nay masudlan. Ay sige yaw diha kay kaya na sa mga bukto wa kita ani oh. Nya, boss. Puno naman ta. Di pa ta manglarga? Boss, kalibangon na kay ko ba larga na ta ba? Ayaw ka balaka, isang lalay kulang mularga na taron. Hoy, pasahero oh. Alin na. Pasahero ni. Sakay ko, kaya pa? Alay, tangki ka. Alay, tangki ka, diri ka, tangki. Yo, unsa man malok ang kunin mo? Hoy. Eh, sana all. Larga na ta. Uy, larga na ta ba? Boss, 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 hinay lang, hinay lang. Boss, boss. Ah, tanawa ni Liyok. Agay, agay. Ay magliyok, boss. Ha? Ay magliyok ba?